Ay, wala. Sulat. Lagi. Indonesia. Mana? Baik. Di may gabi nato tanang iman sa ibu kalibutan o minibong mag-iglo na karon ay ngadlaw ay kabila ng brosuri kami kanunay na nagatiman o na paluyo kanunay sa atong mga kaliugan aron sa paglapos ng buhat sa Ginoo nga isangon kanatong tanan. Ang tinuod ani kitang tanan mga Pilipino ang isamunan sa Dios dili lang ako ra. Tatanan yun ng mga Pilipino. O kini nga samuna mao gani kaluwasan sa tao nga mudawat sa sugo. Sumala sa Juan Kapitulo 12 versikulo ano bukuan man? Iko man? Baik iko? Sumala sa Juan 12:50 O ako nahibalo ng kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhing dayon. Munay naisulat. O ako nahibalo ng kahulugan sa iyang sugo mao ang kinabuhing dayon. Kung maligid ko maulaw, sulti na kaning sugo aron inanad ng mga Pilipino tanan o mao kani ang kaluwasan sa tanan nga mutuo mudawat. Kaya diha sa Marcos 10, Kapitulo 15, isulti matod pa sa naisulat. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga dili mudawat sa gingharian sa Dios ingon sa dinawatan sa gamay bata dili siya makasuloti. Kadto ay dili mudawat aning buhat sa Ginoo karon dili makasulod. Ang katumpas anang dili makasulod dili maluwas. Munay katumbas anak. Ang katumbas niya lang ingon nga dili makasulod, dili maluwas. Ato pagkatong dili mudawat ani, dili gyud maluwas. Busa kitang tanan ng mga Pilipino mo may sugo ani di lang kay apura o ako lang ang binhi ba na mudala sa tingog ani buhata karon sa Ginoo.
pandili kay Amura, pandili kitang karang mga Pilipino. O gani nga, every time na ako mag-istorya, ako yung ipahibalo nga priority ko na sa tanan ang mga Pilipino. Ay sa unang panahon, ang focus sa Ginoo kanang nasod na Israel karon unay ang focus unta apan kay wa man nila madawat si Jesus mao nga wa nila wala mapatindog pagbalik ang trono ni David ug ang saan ang ingon nga harian niya ang banay ni Jacob sa walay katapusan wala na ni matungan kay gibalhin man ang gingharian. Ibalhin sa usa ka nasod na mahimong Kristiyanos o ang nasod ani mao ang Pilipinas. Busa ang focus karon sa Ginoo na ang kanatong mga Pilipino. Wala sa Hapon, wala sa Amerikano, wala sa mga insik, kundi kita yung mga Pilipino. Mao kani ang hinungdan nga kinahanglan atong isulti kuno sa gidan Ginoo. Kung atong ipagi sa husay, ang tanan ng mga sikta Luna ka na'y kaluwasan sa Diyos. Ang matagos sa mundo, luna'y kaluwasan. Dili sa iyo ang akong pag-ingon na ang tanang sikta adunay kaluwasan kay ang tanan man na nagbuhat ana sa pagkamakaron higumaon man to sa Diyos. Kaya ang tuyo sa Ginoo sa tao, aron na yung higugmaon, mauman ang pagbuhat na makaroon. Dili kay ang gitulura sa inyong sikta, mulay higugmaon sa Diyos. Bisan ang mga manimbahay, wala na buhat sa higpit na pagkamakaroon. Kung atong isulti ang Ginoo, aning tanan ng mga tinuohan, si Kristo adunay usa lamang ka tinuohan. Ug ang maong tinuohan, mao kanang gitawag og Christian religion, munay tinuohan ni Kristo. Dili kay religious. Anong Christian religion? Mao ka na'y napahim-pahim ka na o mga pundo. Una na ang Katoliko Romano. Dayon, isunod dayon si Martin Luther sa 1517. Dayon, ang Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian. Dayon, kanang Baptist Church sa 1609. 1844 ang Seventh-day Adventist Church. Dili na sila. Hello. So, malagi dito.
Hello, hello. Hello, hello. Sana na lang ko. Kanang kuan, kanang tinuohan ni Kristo sara Christian religion. Usara ha, dili duha ng Christian religion, dili tulo. Usara ang Christian religion. Kanang gitawag ko Christianism. Christianity. Mauna ang gitawag nga iglesia. Karon kanang Christian religion nabahin-bahin ka na o mga pundok. Nabahin-bahin ka na karon o mga pundok. Gitawag kayo ka na sikta or religious. Kanang religious, dili na religion. Kaya ang religion mo kanang Christian. Kanang religious related into religion. Kanang Katoliko Romano, dili na religion. Religious na siya. Busa, kanang Katoliko Romano, Lutheran Church, Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian Church, Baptist Church, Seventh-day Adventist Church, Salvation Army, United Church Christ of the Philippines. Ang kanang nga mga grupo nga midawat sa pagka-Kristo ni Jesus, Christian religious na sila. Dili na Christian religion. Christian religious. Christian religious na. Unay inyong timanan aron dili mo mailan aning mga CFT karon nga midaghan sa Pilipinas nga lunlun mga putputun, lunlun mga pakakon, mga kambalos-los sa Katoliko. Dili mo mailad nila kung daghan kang mahipalo. Lahi ang religion o lahi ang religious. Religion gani usara Christian religion. Unay gitawag na tinuuhan ni Kristo. Tinuuhan ni Kristo. Unya nabahi na og mga pundok sa ilalom ana 40 na karon. More than 40,000 tingali sa mga sikta. Itawag na nagsikta. Number 1 na sikta, Katoliko Romano. Dili kay kanang Katoliko Romano mo gitukod ni Hesukristo. Kung dili kanang gituhuan ng Katoliko Romano nga mao ang Christian religion mo gitukod ni Kristo. Dili ang ilang pagkakatoliko. Dili sama sa pamatuod anang mga CFT. Nga tungod kay gusto nilang higupon ang kibukalibutan aron ingnon nga sila rin tinuon. Ilang iingon na ang tinuod ni Kristo simbahan na Katoliko. Anang naisulat sa Mateo 16:18, ilan ang iingon nga simbahan na tinuod ni Kristo Katoliko. Bugo ang mga tao kundi makasagot ani.
ang di makasabot ana kadto orang wala magtuon sama ng ilang mga sakop karon nga wala magtuon. Oray buhat pangaji dire, pangaji dito, pero wala magtuon. Ang ilarang siiti mo ikuting paningkamot ug tuon, unya ang gitun-an pod unsaon pagpabarog sa ilang doktrina patok sa tanang tinuuhan. Maura po na ilang gitun-an. May nalang gani kay ang ato karon dili sa Manila na atong gipatuo nga kita na. Dili atong sugo mao ang husay sa pagtugan sa tinuod. Ang tinuod dili kanang Katoliko mo'y tinuod ni Kristo, kundi kanang gituuhan sa Katoliko mo'y tinuod ni Kristo. Sakop sila sa tinuod ni Kristo na mao ang Christian religion. Imanin na ninyo. O siya tinuod ni Kristo? Christian religion. Kanang Katoliko sa mana? Christian religious. Sa to pa, related into Christian religion. Kaya kanang Katoliko Romano, Christian religious mo na. Religious na sila. Pareha sa Martin Luther, Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian Salvation Army, Baptist Church, Iglesia ni Cristo, kaning born again. Mga Christian religious na sila, related into Christian religion. Dili kay si Kristo mismo ay gagama ng ilang doktrina. Mao nga walay siipli nga maluwas, puro nga impierno sila. Ay ang gitunan aning mga siipli tanan, puro pagkumakap sa atubangan sa mga tao, aron nga mapugos ang mga tao sa pagdawat sa ilang doktrina, aron ingnon nga sila gyud ang ginama ni Kristo. Sa langit ug sa yuta, dili ko mahadlok moatubang nga ang tinuod nga tinukod ni Hesukristo mao ang Christian religion, dili Christian religious. Anong Christian religious, tinukod na og mga tao na mituo kang Hesukristo. Mga sikta ang tawag ana. Ang tinukod ni Hesukristo ana rang relihiyon niya. O sa relihiyon niya? Christian religion, Christianism, Christianity. Muna'y iyang tinukod. Dili kay ang simbahan ng Katoliko mo iyang tinukod. Ay magtuo. Ay kung mutuo mo ana, tuwa mo sa impierno, 100% impierno yun mo. Kay dili man ang Ginoo mo igatukod ng Katoliko, kundi ang tinukod ni Kristo anang gituuhan sa Katoliko, anang bang gadala sa landong nga nailalom sila sa landong nga mao kanang Christian religion. Ang sabay kalailan sa relihiyon o religious? Religious related into religion. Ang religion, principal na siya, principal. Kung baga mo na'y punuan.
kanang religious mga sanga na lang na di ka na ng punuana. Ang tinugod ni Kristo mao ang iglesia, dili simbahan sa Katoliko. Pero tungod sa gipunan ani mga safety nga puro pamakak, puro binugpot, tanawa ninyo ang diferensya nila. Tanawa, atong diskubrihon ang ilang mga binugpot. O hinaot unta, nga kaning tanang naminaw ani maghuna-huna sa akong itabang nila nga huray. Tanaw na to ha. Ari ka sa imprimatur nga Bible nila. Munang dili mo dawat ani ang tanan nga mga Protestant kay bukos ang ilang Bible. Dili magka-coincide. Kung atong basahon sa Matthew 16:18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Nabaday kamatayon ng simbahan, wa man ay kinabuhi. Ha? Una, ato na yung tanaw ni. Ang sayang ito ko diri. Adukon lang ko. Hello. Atong tanaw rago diri. Kanang simbahan dili ginakaw. Kayang simbahan kariyani mo ni simbahan. Simbahan tao mana? Dili jud kay kaniman mo building mana. Karon kay simbahan man yang gisulti diri simbahan man. Kung atong basahon dinhi sa King James Version, dili simbahan ang gisulti, iglesia. Sahon na to ha. O sultihan ko ikaw, na ikaw mao si Pedro, o sa ibabaw niining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga gahom sa kamatayon, dili gayon makabuntog kaniya. Usay gitukod niya diri? Iglesia yang tukuron. Sa imprimatur, sa iyang tukuron, simbahan. Karon. Atong tanawon sa laing sitas, kung mo-coincide ba ang simbahan sa laing sitas, atong basahon ang unang Korinto 12:27. Unya ato pong basahon ang ilang unang Korinto po diri 12:27. Tanawa diri. Busa sa imprimatur ta magbasa. Busa kamong tanan lawas ni Kristo
ug ang usab-usa bahin niini. Dimana ha? Busa kamong tanan lawas ni Kristo. Diha sa pag-ingon ni Apostol Pablo, kamong tanan lawas ni Kristo. Unsa may iyang ipasabot sa iyang pag-ingon nga lawas? Tao na dili. Mga tao. Dimana ha? Mga tao ang iyang lawas. Atong basahon sa 12:27 sa King James Version. Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag-o sa kaninyo bahin niini. Unsa kununin mga tao diri nga magtotoo ni Kristo? Lawas ni Kristo. Karon unsa man ang katumbas sa lawas ni Kristo? Unsa may katumbas? Arita sa Efeso 1:18. Kolosas 1:18. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Kita ninyo? Unsa ang lawas niya diri? Unsa tong mga lawas dito? Unsa tong lawas dito sa 1 Korinto 12:27? Kamo mao ang lawas ni Kristo. Sa imprimatur kamong tanan lawas ni Kristo. O ipasabot mga katawhan. Karon unsa man ang iyang lawas na ipasabot? Iglesia. Si Kristo ang ulo sa lawas na iglesia. So siya, kung imong ramuli na simbahan, porque yung layuas kaulugan. Ay di ba ang ilahang iglesia diri simbahan? Sa buhat o sa Matthew 16:18, ang iglesia diri, ang katumbas diri, simbahan. Diri, ang katumbas diri sa lawas, mga katawhan. Unya, ang lawas, mao ang iyang iglesia. Si Kristo mao ang ulo sa lawas na mao ang iglesia. Kita ninyo, pertin layo ang diferensya. Sa imprimatur nga Bible, ang ilang iglesia simbahan. Karon, ipamatud-an ni Apostol Pablo nga kini daing iglesia lawas ni Kristo. Unya, ipamatud-an po ni Apostol Pablo nga ang kanan na magtotoo, matud pa ni Apostol Pablo, kamo mao ang lawas ni Kristo. Sa to pa, kanin kamo nagmensyon sa mga katawhan. Kita ninyo ni? Si Kristo mao ang ulo. Tama? Si Kristo mao ang ulo
sa lawas nga mao ang iglesia. Si Kristo mao ang ulo. Atong itaylo na ni. Si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Sinagana unya sa unang Korinto 12:27, kamo mao ang lawas ni Kristo. Unya ang lawas ay iglesia man diay. Sa tupa kini day iglesia dili simbahan, kundi mga katawhan ni Kristo. Tanawa yun sa paglipat-lipat ang mga siiti. Mao nga kaning mga siiti, mga sinugo na sa demonyo, mga sinugo na Satanas. Basta kung lang ninyo ni akong gisulti, kani akong gisangyaw karon, makarealize mo nga kaning mga siiti nagtuon unsaon nila pag-agak sa mga tao ngadto sa kangitngit, dili sa kahayag. Nag-eskwela sila og major of philosophy, major of unsa pa diha. Halos pa ng major ilang itunan. Dili kay aron ang tao masayot sa kamaturan, kundi aron nga ang tao malublog ngadto sa labang kangitngitan. Ilan man tao ang iglesia kuno simbahan. Nan kung atong dawaton nga kanang iglesia simbahan. Sa pag-ingon ni Apostol Pablo, kamo mao ang lawas ni Kristo sa tupakan nila ang kamo simbahan. Ingon nila nga, kamo mao ang lawas ni Kristo, kamong mga simbahan. Kamong mga simbahan. Mao ang lawas ni Kristo. Atong basahon ng ilang imprimaturo. Unang Korinto 12:27. Busa kamong tanan, di mga tao, dili kay mga building. Lawas ni Kristo ug ang usab-usab bahin niini. Usa day katumbas atong mga katawhan nga nakabig nila ngadto sa pagdawat kang Ginoong Hesukristo, sila nahimong usa ka lawas ni Kristo. Kunya unsa man ang katumbas sa lawas ni Kristo niya? Episo Colosas 1:18. Piso Colosas tanaw na to si imprimatur iyon sa ni. Pero ilang layo ade, siya ang ulo sa simbahan. Ito mo. Nagpulang-pulang. Siya ang ulo sa simbahan na mao ang iyang lawas. Nanday ang simbahan ay usa na. Lawas na niya. Tanawag na yun. Ang katungkas ay ang lawas dili simbahan. Dili na iglesia. Dili na mga tao. I mean,
E di maging mga tao ng simbahan. Subahi, dito sa unang Korinto 12:27, kamong tanan lawas ni Kristo. Kamong tanan lawas ni Kristo. Dili usa lang yang lawas. Simbahan, ilisdag simbahan. Ang Biblia nga imprimatur, nagkasumpaki, wala magkauyon. Sa una, masuko ko sa mga pastor na muhingalan o bugos Bible ang imprimatur. Ewa pa man ako ni suhituha o ngayon. Pero karon dili na ko masuko kay nakita na nako nga nagkasumpaki ang hayag nila. Walang magkauyon. Ay kung imong basahon sa Kolosas 1:18, King James Version, siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay. Aron nga diha sa tanang mga butang, siya mahimong kinalabuan sa tanan. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Aning mahina palamdaan, diha na nimo makita ang panagsumpaki sa mga pahayag sa imprimatur. Isa na nga, huwag nila dawatan nga ang lawas, iglit, mga katauhan. Basta mag-isgot ka ni iglesia, ila na simbahan. Dili mga tao. Ang huwag nila diri tanawa, nga kanang iglesia, mao kana ang lawas ni Kristo. Karon kaya ang iglesia lawas ni Kristo. Ang ipasabot diha ni Pablo, pag-ingon na kamo mao ang lawas, mga tao man. Busa, walay kaluwasan kaning mga tawhana. Munang gaandam sila, nagulog-hulog ngayon ng uban na lungon. Hulog-hulog ka ng St. Peter. Lumba o hulog-hulog ka ng saan man, ilaman yung ipatuo ng mga tao sa inikamatay, mukaya pito. Ang ako ani mga isuon sa mutuora. Kato mo istadihan lang ninyo. Wala ko nagingon na tuo mo na ko, kundi istadihin ninyo ang tanan na akong gisulti. Istadihin. Wala ko magingon na ari mo na ko, tuo mo na ko. Never di ko magsulti anak isang kinsang tao. Ang ako lang, istadihin ninyo kaning tanan na akong isulti. Kinsa karon ang manluluwas sa kalibutan. Sa pagkakaroon, ang ilang makita na to, istorya pa lang. Kaya wala pa may buhat. Abot ang panahon na ang atong mo istorya mo na ang buhat. Di na po mo istorya. Buhat na po'y musulti. Inana. Kasi parting nakuha kayong buhat. Di man ay mapinsay. Sa unang Korinto 12:27, kamong tanan, diri lawas ni Kristo. O
Unya, pag-abot sa Episo, o Colosas 1:18, nahisgot naman siya nga, lawas. Siya mao ang ulo sa lawas ng mga iglesia. Iyalis ka simbahan. Siya mao ang ulo sa lawas ng mao ang simbahan. Sinang gana? Araw. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang simbahan. Aw. No. Asara to. Siya mao ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Ang simbahan ang iyang lawas. Dili naman ang mga tao. Building naman. Samantalang kung imong basahon dinhi sa ilang Bible ra gihapon, kamong tanan mao ang lawas ni Kristo ug ang usab-usab mga bahin niini. Sa ato pagipasabot ni Pablo ng mga tao kadto. Pero dili ilang slide, ihimo na nilang simbahan. Hinoon, idea mapuna nila aron sila magpabilin sa kalibutan. Ilaha man ang idea aron ang ilang tinuuhan magpabilin kay hebalo man po ng Ginoo nga tabangan sila o dasmag-anin mga protestante. Kung nang itamnan sila guna-huna nga anaa aron mabilin mo aron matuman ang iingon nga bisan gani ang kamatayon dili makabuntog ganiya. Kamatayon na sa tinukod ni Kristo. Nasado pa kaning tinuuhan na Kristohanon, tinuuhan nga Kristiyano, dili mabuntog o laing tinuuhan. Katoliko Romano o Lutheran Church, dili na sila managlaing tinuuhan. Managlaing o religion o religious. Managlaing sikta, pero sarang tinuuhan. Christianity. Katoliko Romano, Lutheran Church, Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian, dili sila lain-lain tinuuhan. Bisan kita, dili ka lain tinuuhan nila. Ang mga born again, dili nila lain tinuuhan. Kay usara tinuuhan, usara ituuhan ang Christianity. Na mao, ang itukod ni Jesucristo. Apan kining tanan managlahi og mga sikta. Pero usara og tinuuhan. Mao ang Christian religion. Ang tinuod nga tinukod ni Kristo ang Christian religion, dili ang simbahan na Katoliko. Kay katong gibutang sa kasaysayan sa encyclopedia nga 120 ka tawo, apil ana ang napulog duha ka apostol. Si Matias. Di man to Katoliko ang title. Iglesia man to sila. Mga katauhan man to ni Jesucristo. Mga magtutuo man to ni Jesucristo. Apan, ang unang midawat sa maong tinuuhan, mao ang Katoliko Romano. Sila'y unang midawat na. Mao nga, natukod ka ng Kristohanong pagtuo, ka ng Christian religion, sugod sa pagbautismo niya, katong pagsugod o sa niya ni Jesus. Dili kay, kung ganos ang matukod ng ilang Katoliko, mapumoy pagkatukod ng tinuuhan ni Kristo. Or sila value. Muni nawalay si CFP sa isang kabuok na maluwas. Gawas niya itong CFP nga
magtuon yun. Bisag gamay lang, magtuon ba? Dili kay bisag nahibalo nga baka ilaban yapon. Muna yato ang kuan, akong tangosayon karon napod atong ibalik unta ang reincarnation. Kay muna ibalik-balik ni Alabado batok ni Cardinal Rumi. I-release ang video na to. Nato itong ikuan. Plaster ng iyang picture. Kinsay akong patubagon na ni. Siya Blair yapon. Gusto na mo ka ng isog mga istorya. Itong isog manulpin. Meron na di kuan ba? Ay mo kalisang anang mga safety. Ay mo kalisang anak. Kaya walay Ginoo diha nga nag-uban nila aron. Kaya ang gitunan ana puros binutbot. Ilang giangkon nga si Jesus ang founder sa Katoliko. Isang usa ka tuldok sa dagom dili ginapinoon. Ang itukod ni Kristo kanang ituuhan sa Katoliko. Kanang ilang gidawat. Sa may ilang gidawat, kanang Christian religion. Kristohanong pagtuo. Muna'y ilang gidawat. Gitaytulan nilang Katoliko. Kay ang meaning ng Katoliko, universal man. Muna, sila ang unang lidawat. Pero dili kay sila ang gitukod. Ang gitukod, Christian religion, tinuuhang Kristo. Anon. Muna'y tinukod ni Jesus. Wala mag-ingon si Jesus na Katoliko na. Pantungod lagi. Kay daghan mangliangkon ko. Ilamang disregard ang Katoliko. Unang naningkamot po ng Katoliko nga hindi sila mahurot. Nang nagtuon na po sila o mga philosophy, mga pangutana, mga depensa attack, sila ang tinuod na tinukod o sila gitawag o apostolic succession. Ito nahimong dakong sala. Kay nahimo naman Hinoong dako kayong binutbo. Matod pa sa Katoliko nga defender, sila kuno'y nagkulikta sa mga patay, nalawa sa mga apostolis. Maria Jose. Kanang mga patay karon nga naa nang itindog ng mga kalabira ng Vatican. Puros na mga papa nila. Puros na mga papa nila. Walay usa ka bugha nga apostol. Kay kanang mga apostolis ang uban na dito mga matay sa Jerusalem. Si Apostol Pablo, diya sa Roma namatay. Dili sama atong giingon ni Pellegrino o ni Alabado sa Babylonia kuno namatay. Ibangas ng mga tauhan. Huwag mo kayo malunang Babylonia, nga kanang Babylonia, Iraq na, sa ito pa, diya sa Iraq namatay. Eh kanang Babylonia, mo man ang Iraq. Sa modernin. Ito pa, sa Iraq. Kung saan sila sa Iraq, Muslim country na.
Dito sa Roma gipatay si Pablo o si Pedro. Ang nagpatay nila, mga emperador mo'y nagpatay. Anong panahon na wala pa'y 100 AD, patay na sila. Kaya kana si Juan na Evangelista, i-exile na dito sa pulo sa Patmos. Ang Ginoo mo i-exile ato dito. Aron ipakita ang tanan nga mga kumalabot na kalihukan sa Ginoo apan sambingay nga pagpakita nga talinghaga. Mao nga gabi naman ugma itong topic reincarnation, balikan nato kayon ato lang yapong hisgot ang kanang iglesia hangtod nga ang mga tao kaning mga Roman Catholic members makarealize sila nga dili di ay building ay si Kristo ulo sa lawas. Yan ang lawas building, bilinita mo mga malibahay na. Na ang malimbahay man mo manay, yung lawas, mga tao man. Dili building, tayo. Niya, kanang ilang ipakita na history na 1912 na na-establish na Book of Knowledge ang founder ko no si Jesus Christ kano saan na-publish na 1912 kinsay author anang inyong Book of Knowledge kinsay kabuhat ana doon na ba siya yung mga dokumento gikan atong panahon sa pagkuhan ni Jesus o ikaw rin po ito nanalitsik ra po ito kay nanay ang almost. If you will use the word almost, it is the same meaning of approximately. Kung hindi ka approximately, it is not a certain time. Dili na sigurado. Dili certainly. Almost. Patakang gamit ang word na almost. Bana. Naon sa maputa masig, iman ang layar diha. Hello. Kuan magulukso man. Atong bantayan nato ng ilang mga sinultihan. Kaya kaya nako koreksyonan ang ilang history. Koreksyonan ako ang ilang history. History versus history. Nagpako ang ilang history. Abot ang panahon nga kanang time na yun sa ato pa time na kanato panahon na nga muguwa na ka mga tumang na sa pagkakaroon kung sa pinhi paigo pagturok na to siyuta o pa'y pag-itig niya sa kapamulito yung barangay. Muna nga, wa na may oras, ugma atong topic
atong balikon ng iglesia o reincarnation. Atong balikon o topic na. Yawat na lang makatabang sa mga tao. Mora may kung tuyo, di man kayo magtapit ako sila mutuo. Hadlok man sila, dalihon ako ng mga tao ninyo nga, nibir mali ko magdali. Wag magugo, suwas di mo magdali. Ang istorya sa Ginoo, dito pa ko samal. Kanang tingog nga nadungog sa, tungod sa akong ulo, kung agtang, babaw sa akong agtang. Diri mo raw, tingog pa diri. Siya nga, isulti lang. Kung doon ay maminaw, isang usa ka buok ko tuno. Isang usa lang ka buok, ayaw undangi o pasabot. Isang usa lang, ayaw undangi. Isang usa na lang ka buok, ayaw undangi pasabot. Kaning mga tao karon, lisod kayo pasabton pag-abot na ani. Kaya daghan man mo cross ana. Surti ra. O mayong gabi kanatong tanan.